everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ikaw! Dali, dire. Dali. Higda din sa lamisa. Ayaw paglugnot. Bisag unsaon mo paglugnot. Huwag makatabang ka di mo bata. Huwag makatabang ni mo din bata. Ayaw paglugnot. Badlisan ko na kining imong agtang ni iding dugo. Boktot! Tikoy! Ngano bang naghilantaw raman kamo, ha? Lihok na! Tabang kamo! Sige na! Palinyahan ninyo ka ng mga bata kay sila ang akong isunod! Tingalig managan ka na sila! Hular! Kalikang! Eden, sino yung tabo ni mo? Anong kalit ka mang singgit, ha? May kibuhat ng dautan si Iska nga to sa mga bata. Kinahanglang mapakgang siya. Ato. Kinahanglang lunay mag-una dito sa mansyon, Iska. Oo, bitaw! Mayo to, pati! Mayo na! Anaang sa sa unahan, di kita magkasakay di hangganan. Kutob lang sa masud, ha? Ang uban, apas na lang. Sige na mo. Sige. Kinahanglang magdali ta. Sige! Dali, Eden! Nago sa kinan, uban, arigulong na ko. Oh, sige! Dali mo! Oh! Dili. Ano ka day? Eden? Ngano? Asa mo paingon. Dili ko impostor, Ryan. Ako ba o siya? Siyang dautan! Saksi ko na! Sinaidin buutan! Huwag ka na siya! Siyang dautan! Lugtong sa akin! Nasa iyo! Taro! Ayaw pag-alis sa mong daan, Lutos. Suklan na siya! Sige, suklan na siya! Kinahanglang doon ay magmula dito sa mansyon. Sumpuan ninyo ang gibuhat ni Iska. Ako ang makikharong niya ng Lutos. Sige na! Lihok na mo! Sige na, Ryan! Dili ko ikaw biyaan, Eden! Basta kinahanglan ninyo ang mga bata, Ryan! Wala na! Galing ko pala sa pagluban! Minuban ako! Gusto mo na gawas sa mga tudlo! May gawas o sana ni gawas! May mikawas ka kuryente sa iyang mga tudlo! Nagtuo mong makalahos mo sa mansyon? Dili! Dili! Mga matay mo! Gawas lang, Ira May! Mga matay mo! Dili ko sila mamatay! Buklantik ka! Ako ang matigsisi ni Lutos! Sige na! Palahiin ako ninyo! At turuan na ninyo ang mga bata! Dong! Sige na! Sakay dili si Kenan ni Padilla sila mo, dali na! Dili ko kabiyaan si Eden Lulugoy. Yes! Dali na, Dong!
nakapagawas siya kuryente, magkapagawas sa tingali ko. Suwayan ako. Kinahanglan mo gawas ang kuryente sa ako mga tudlo. Mugawas ang kuryente! Oh, managsama mi kahon. Karon ka na ko, lutos. Oh, nakakita mo? Ala. Nabadbad niya ang gapos nga itong gigapos niya. O pwede gawasan nga kuryente siya mga tudlo. Makik-away kagid na ko, Ira May! Dili kita ang angay mag-unay! Kundili, kanang mga tawhana ang atong pamatsyon! Niya! Nakita mo, Ira May? May kirig ang babae! O kanang uban nga anaa sa daplin nga nagpahipi, balbalon ta sila. Mag-usa ang atong gahom. Musod ko sa imong lawas aron mahimo tang kusgan. Dili ka na mahimo. Oy, kakusog siya pagpadagan sa sakyanan, Dre. Hinahinay ka, may re, pagsaling ka pare ka. Manisgrasya sa taon ni pare, pre, oy. Padre, simba ko mabangga taon ta, Dre. Sakto rin na imong pagpadagan, Re. Uy, Maya nang madali ta pag-abot. Magkabot putas mga bata nga buhi pa. saan ka pare sa ka? Tingog ka mong gudya, pare sa ka? Si Eden. Kinahanglan balikon ko siya. Oh, dong, di ka ang mabalakang daiidin, uy. Sakto slugoy. Oh, angay lang mo harong siyang lutos. Kay, gisundog-sundog ko na itong lutos sa iyang panagway. Hindi ka kita ka? Magkapagawa sa siyang kurinti sa iyang mga tudlo. Gubat na sa lutos. Huwag si daiidin. Gubat sa kurinti. Oh, usap sa Brian. Mas gikinahanglan ka na mo. Kumusta naman ka si Eden karon? Ang butag ha? Diyos ko, Ha? tabangin taon si Eden. Oh. Ilikay siya sa kalautan. Taon sa nag-ampo. Ingon man ang mga bata nga ato karon ni Iska. Kinahanglan mapatay ko si Iska inugsud nato karon sa ilang mansyon. Ang iyang anak? Hapit to pangita ang iyang anak, Durayan. Ki, Ono lugoy. Kinahanglan matapos na ang ilang pagkadautan karong gabi una. sakto ka, Durayan. Sakto ka. Kinalang matapos ang tanan. Nana, magkita na to ang tumoying bayan sa mansyon ni Iska. Pangitaw na kong hapit katong hapit mukhaon ako. Ungo siyang dako. Kalitaw sa ginawa si Lutos. Misod ka na ba usab sa akong lawas, Lutos? Niya ako sa imong likod! Niya apa! Wa ko makabantay. Kalit siyang may pugaw kuryente. Nikamang ka? Unsa na? Mibati kang kasakit, Ira May? Dili pagyud ka na mao, Ira May! Ug dili ka mapatuon ako! Ibo kong suklan! Kinahanglan makapalayo ko niya. Ingon sa lupikot ko niya. Pero sa dili pa, kini ang imo! Kasakitan siya! Mapalayo ko niya! Ang hungog kong kaluwa! Nakabaw siya sa pagpakuryente nako. Agpason ko siya. Pangitaon ko ang hungog. Hain ka, Ira May! Karon ka kung masagpanti ka! Dili ka na magkaligkawas na ako! Ha? Wait,
Kung siya ni mga tao. Dili ito mga tao, mga ungo. Inawa na yung mga ungo din, he. Mga ungo ito nagpuyo din, he. Di ito mga tao. Gisusi ko na usab ang ilang underground. Dong, kinala makita antong dali ang mga bata. Ha? May abilidad ka. Gamiton ko ang akong nakamauan, Lugoy. Muna. Apan sa kakaya lang ko ninyo. Inikaw man. Subahin ko sila. Unsay buot mo ipasabot. Kita ng imong abilidad, pero basta na tumbuhi ang mga bata. Gina. Dito. Oh. Piyong man. Nagpiyong iya mga mata. Nagkurog siya, oh. Dong. Ano? Mibuka ng mga mata. Naunsa man ka? Ha? Naunsa ka dong, limang mga bata! Unsa naman? Ang mga bata. Kidahan nila sa may bulkan. Dong, taman. Tabang ako ninyo. Ha? Naluya ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.